din niya matag sa among eskwelahan. Kung sa mga oras nila doon na, uy, wala man yung tayo kwarta. Sige lang na yun. Masura na lang ito para makabayad ka sa akong mamutan. Tuloy sa akong anak. Uy! Ako ka, Big! Uy, di ko sumingin. Uy, sasabi sa iyo, ha? Ako ka, Big! Uy! Pasagdi na lang na sila ang importante maunang ka sa ating pag-eskwela. Bisan pa man sa kalisod sa kaimukan, nagpabilin siyang lingkod magpadayon sa iyong pag-eskwela. Asa man ang akong anak, uy? Gabi ni namang dako. Na! Na! Asa na ka na? Itin na kaayo. Nay, naarap ko hindi. Nangita na lang ko paagi, Nay. Para makatuon. Akin na lang ko dito sa prostite, hayag. Para makataon ko sa kahayag.